Skinny jeans. Sapatos. Modern. Uso ka rin sana. Sponsor. Sponsor sa sapatos. Siya. Awa tong Sinita po sa mga sapatos. Natangtang ang lapa-lapa. yes, ay mo. Baby shark. Na baby shark. Maka-afford kag babe, pero gubaw ng sapatos. O saan lugar? Teleport. Sige. Motoy, tapa right. 1, 2, 3, go, pa right. What's up, people? Next stop, Mabit. Pag-asawa na kasagdanan. Bakit ka ba? Early morning kayo may gala. So muna yung purpose Time check. Actually, ang purpose naman din nga i-clear na mong area na by sniper, wala man, okay ra po. So muna din nga part, behind the scenes guys. Ayan. Hi. Oh, ang isang katulad mo ay di na dapat pa. Tense ka na, tense. Sweet kayo sila ba? Ay bay, mga ilan na may negative pag uman brada para magpa-recapin lang din may. Shoot siya. Sila ang production sa video. Ito cameraman, behind the scenes. Ayaw na paghiyak, wala ipek ang imong hiyak. Bully. Ang mga groomsmen kay mga bully. So mo na itong function doon. O muna, document. Si Bong nagbarong. Cool ba kayong photographer Blues Marquez may gala? Na naka-blue? Naka-blue nga Blues Obvious. Obviously. Classic comedy. Circa 1995. Yes, mga 90s na mga. Bay, tanawang pants. 90s kayo, lahosik. Skinny na ron. Ang saba. Di sa ako yung kulbayog yun. Uso ka ng mga pinapaak ba? Ano na style ka ron? Tamulakaw din ka bay. Ano din nga, burag. Basta skinny yan, mulakaw. Kimpi. Pasensya kayo may kay kanang uhaw mo kay nisa sa mga picture kay wa mo gana. Sirado lagi ang butonis dere. Kamo na lang doon, wala lang sirado. Kung ang ubang tao ilang pangarap bay. Kung ang ubang tao ang ilang pangarap, house unlock, ang akong pangarap masirado lang yun. Uy, abi siguro nila hawir eh. Abi siguro na buo. Oh, dapat barong sirado. Oh, ang nag-challenge may noon tanoon. Adyo lang, kaya na ko ni. Adyo lang ha. Dapat sirado. Unsay oras ang misa 8:30? Tabangin ninyo bi, luoy kayo. Bura masag naglisod. Okay ka. Very good. Ayaw ginawa. Okay. Okay. Brad, naglagom na. Igsoon naglagom na. Brad. Mga igsoon naglagom na mga igsoon. Hindi daw pala. Brad, kung ang viewer ba, waka balong magsuon sila, burag wedding sa kuan. Gay wedding ang resulta may gala. We support gay LGBT community. We support nawa. So wala na kaila. So kung kamo nakita mo, it's a gay wedding ni siya may gala. Di lang ko kabalo kinsay girl sa relationship. So ang groomsmen nga minyo okay ra gina sa ma'am. Nag-groom naman. Ano man ang implication? Kung matron kung maba. Ako magabalabay single ginabay. Ay, kini. Dapat single, di ba? Preferably. Or tungod lang na kay sayo ga minyo. So, natural. Ang best man, dapat ba single ang best man? Or Dili o si? Hindi ang groomsmen is to usher naman. Wala man giingon ka lang di maka-usher ang Ang one. groom dapat single gyud. Kana. High blood ko ato. Groomsmen mo na. Uy, bay, ang mga group yung trabaho. Trabaho mo, assist. Assist dapat. Asan mo doon? Pay. Brad, pag mo pay. Kaya itong function, itong asan. Pay. Wala yung makeup artist. Dire ka ng retouch lang, palihog ka ng powder ba? Retouch. Op, bantay. Brad, dalia Brad. Mulagom na Brad. Dalian na nga posisyon. Kay ang blood flow. Baby! Kanang buragatan na kasi mong ex ba ngayon ka nga wala. Last na gito gabi eh. Barangay na ba? Last na gito. Final sex na to. Sige, sa may kuha na. Kanang kamulog hilag bito. Kamulog tao sa panty. Samo kay kaslo nagyug ka. Sige.
Burzan. Sa una magminyong, sa una nga altar naman diretso naman dahil. Nikahaso mga sa una nga magpaihaw rin ni Kadlaw. Parang kailan lang dati, di araw taga JS. Ay, di man dito na nag-JS Prom, no? Price Plaza mo dito. Okay, sayop to nga trivia. Ikat to sa nga trivia. Pangit. Tanawar gumi naglakaw nga prom. Bro, mga penguin. Dili ka tabro Knights of Columbus. Lain man yung groups ni Mata medyo idaran na, no? Kay Bura dili groups minta lang, Bura Knights of Columbus. Bura ka lang mo apil sa misa kay magmuy mo kalawat. Salamat, Win. First time na mo ni. So nanami sa simbahan. So ang naitabo, katsawa na mo ang iyang pantalon kay 90s. So ang iyang gibuhan tanawa. Karon. Tanawa. Oh. Go. See? Wala na. Mura naglapis. Skinny na. Munggol to. Tawa ka liba ko? Oo. Hindi na mustra. I don't know gyud sa niya. Tahi. Namukog sa street. Namukog sa street gyud kita. Pwede na. Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and Bring that beat back. Uy, wala pa daw, ibalik ko, balik. Ang nakalami lang ni nga venue kay duol ra ang hotel, simbahan o reception. Yes. So di kay kalas o gasolina. O baklay ra. Baklay ra. Skinny jeans. Sapatos. Modern. Uso karon sa ano. Sponsor Sponsor sa sapatos. Siya. Hawa tong Sinita po sa sapatos. Natangtang ang lapa-lapa. Yes, ay mo. Baby shark. Na baby shark. Maka-afford ka, babe, pero gubaw ng sapatos o sa lugar. Guys, di magbuhat tag magic, guys. Di rata. Tapos automatic sa mong video mo sulod mi sa sulod. Musulod mi sa sulod. Sige, hawid. Teleport. Motoy ta pa right. 1 2 3 go pa right. Lawa eh. Tada! Teleport. So ang uso karon before ka mo sulod nagipabangil. Pero actually ang sikreto ana tamis ni siya. Pwede kay kaganan mo kaon sa sulod. Mura ka ng piyesta sa Bohol ba, di ba? Unahon ang biko suman. Libre ni. Libre. Siyempre ang mga asawa, ang mga gwapang mga asawa.
guys. Tungod kay kailangan mag-diet. Ang akong pagkaon. Salad lang. Walay char. Salad lang yun. Promise. Salad lang. Wala lechon, wala. Mag-diet ha. So muna ni nga part ang Galagala. So ang dama na daan ng cheque or 50,000. 50,000 na 50,000. Oh yeah! Come on! Samo kay congratulations! Hoy! Hoy! And I want to thank you, Jud, the man above, the man who gave his life for us, and the man who gave love for us. So welcome. That's it, guys. And congratulations again kang Erwin o kang Am-Am. And we're back here sa Uptown Condotel. Paway sa Kajot. Kung katong mo pa nga pa nakasubscribe, please subscribe below. Bye guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa Tongoy. Please, kung namoy mga comments, please comment below kung ano yung mga comments by kami sa Samoa. Makabasa mo yan. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Comment below. Alright, bye. Thank you guys. Makalagot nga makita nga inanaka ang kalipay nga susama sa